Sayo pag isa buntag, gisapot na ko. Way nilungag. Ita, dapat, pag mata na ko, ani nilungag, kaya ako may pinakagahi dres tarago, no? Pag hilom niya, magkikihatag-hatag, magpalit og bugas. Gusto may lungago na to, balas. Grabe po guys. Nga na po kang mga istorya, pakaulawan po kunin mo. Grabe po guys, pakaulawan mo kunin mo. Ako'y pinakagahi din niya, pakaulawan kunin mo. Takluban di kag kalaha ron. Nagkabala ka. Ngita ko kwarta ron. Dilin siya ko diya sa unahan. Gibanggaan ko! Sini ka? Kung may lamang gas ko ah. Ay, na! Lami ko si Unsi mong ilong, ay. Pasalamat ka, kay. Tisuy ka. Ano problema ni mo di ay? Saan? Palag ka? Waka kailan ako? Oh. Sini ka? Si Pipot, nga naman. Ay, si Pipot ay ka? Sorry kayo ah. Wadun ako Pipot. Piti utakas ko, ah. What? Oh yes. Kalami sa adlaw ron, oy. Dugay kay ko sa puton karon, bakilami kayo ang mga tanawin, ya, lami kayo yung simoy ng hang. Wow. Diron, lima ako mang tao. Wala na lima akong tao. Ikaw din nag-deposit niya, ha? Ya, manang. Kabalo ka mo lima, di mo kita yung agi sa ingana. Kung nasakitan ka, normal ram mo na siya. Di lang ka maabot sa ingana nga sitwasyon. Kabalo ba kas patakaran na rin, ha? Hmm? Lami kayo akong tindog-tindog dito ba? Nagkalit ako kasi mo itong baho kayong tao. Tarong na? Wala ka ba, boss? Pasensya kayo, boss, kay sakit mo, kaya akong tiyan, boss. Nagkaon ko ganyang buwan ba, bihon niya. Ambot nga nito, kasi sago na to, sakit ka akong tiyan. Hindi ko ka, ano yun, layo ko yung CR, libang lang ko eh. Buwang tao ni mo eh. Kailan mo ka ko? Wala lagi, boss. Isa di ka. Wa kailan ako? Mas pipot ba? Ay, ikaw din na, Pipot. Sorry kayo, Pipot. Atos ako. Grabe gyud mo ba? Inyo gyud yubon akong adlaw gyud. Imbes ka taas kay kong pasensya, inyo gyud putlon. Bantay lang mo sa unahan ug napay magsagabal sa gabal ako. Bigyan gyud ako. Pero bet na ako. Istoryahan ra ba na? Ayo, palita ko manit eh. Papalita ko og manit eh, be, kinang mulay panit, kinang mulay gisuot. Ay, ayaw na lang dahil te. Kay naman day, sleeveless na day dari sa gawas nga man eh. O ganina naputol akong pasensya. Karon murag nigahay ng buning ako ah. Linay, tinawan mo sa kuha ko loy. Unsa di ka rakon? Ma'am day, wa kailan ako? Kitsa day ka? Si Dong Pipot, nga naman. Ah, katong action star lagi itong bang biyong. Doon kita ka boss. Kanaw. Ah, naaram din na day. Nga, gusto po kami nga na ka. Uy, gusto uy. Patudlo ka na boss be. Ah, gusto ka? O sige, sabay tayo dito sa boarding house. Tudloan di ka sa pagdamoves. Tara. What? Tara. Nilingkod lagi ka. Nakaram ka, Judy, mapugkol. Ikaw na nalingkod man ka. Juday, manita. Manita, equal? Manita, bigyan ka lang.